Mayong morning sa tanan mga igsoon. Magka-dumdum pa ba ta sa or kanus ata last mi nakaingon bisan sa tong hunahuna lang ba nga kining tawhana nakasala man gini sa Ginoo ba o sa iyang isig ka tao kay naamay balatian yun ini man siya no pero nagyo sala daw ining mga ginikanan ini no or ang iyang mga kaliwat kanus ata naka dumdum pa ba ta na nga kuan nini nga kabuntagon dili nato kalimtan ang esensya sa panahon sa Koresma nga mao kini ang panahon sa atuang pag-uraray no unsa man pa-uraray murag magsandig-sandig ba magpa sana kana bitong kapuyon ta nga murag ta og mo anak ta diha sa bukton sa atuang Ginoo dayon i-evaluate ang atong mga pagkatao ang atong hunahuna ang atong kasing-kasing sa bato ang mga kaluyahon o atong hinahinay nga ayuhon diha sa bukton sa tuang Ginoo. Diha sa Dios ang matag usa nagmaluyahon, no? Makasasala kita. Maluyahon kita not literally sa tuang physical but diha sa tuang tibuok nga pagkatao kasing-kasing una-una, no? Pasabot nga diha sa tuang sa tuang espirituhanon nga aspeto sa kinabuhi luya ta. Ang mga apostoles sama usab niini. Sila mga luya sa ilaang espiritu. Daghan nga mga panghunahuna ang ilaang naa sa ilaang pagkatao. Ang ilaang panginabuhian, no? Ang ilaang mga pangandoy, ang ilaang pagduha-duha sa pagtuo, huna-huna sa ilaang membro sa pamilya, no? Unsa kahay moabot aning ako ang anak, unsa kahay moabot aning ako ang pamilyaha tungod sa mo ang pagka maluyahon. Meaning nga lisod kayo balansihon ang ato ang kinabuhi. Mao nga makakita ta og mga tawo nga naa diha sa kasakit, no? Naa diha sa pagkaluya. Murag naa nato ang ato ang pagkahadlok, no, nga moingon ta nga kini silutan gini sa Ginoo, which is kita nga mismo nga nagistorya na dili ta aware nga duna di kitay kahadlok diha sa Ginoo instead nga abli ang atong kasing-kasing sa Ginoo. Apan diha ni Jesus dunay tulo ka butang nga mag-aabli sa unahuna diha sa mga apostoles bisan pa man kanato nga si Jesus nagtudlo kung asa ba gipasinati ang giingon diha nga kahayag sa grasya sa Dios. Ang unang pagtulunan nga atong makuha diha ni Jesus, dili tanang kalisdanan bunga sa silot ug bunga sa sala. Atong makita nga ang mga apostoles katong nakita bitaw nila tong buta unsa ila ang first impression or first nga interpretation kinsa may nakahatag ani og or unsa to gani kadumdum mo ibasa mo tanan kinsa may nakasala, no? Ang yabang mga ginikanan nanuman tungod kay diha sa ilaang pagkahudiyo labi na nila ng og sa pagtuon Deuteronomic formula. Once nga mosunod ka sa Ginoo, no, balik man nato na sa Bible study, naman na sa Old Testament, mo man na ang ilang baruganan. Once nga mosunod ka sa Ginoo, mapanalanginan ka. Pero kung di ka mosunod sa Ginoo, i-curse imong kinabuhi. Mao ni ang pananaw sa mga apostoles nga mga Hudiyo. Kini automatic kini siya, no? Mao ni ang unahuna og nakaset sa mga katawhan diha sa panahon ni Jesus. Nahimong perfectionist. Mao man ang mga parasiyo, mga perfectionist na sila.
nagpapiling limpyo sa ilaang kaugalingon. Tungod kay dili sila sama ni atong buta na dunay kanang dili maayong pagkatao, no? Tungod kay buta man siya. Mas nabisi sila og paglantaw sa sala sa uban kaysa sa ilaang kaugalingon nga unsa pud ilaang pagkatao, no? Which is sa matag usa kanato karon bisan sa tuang panahon, very familiar ang nahitabo sa maong story diha sa mga apostoles. Pero si Jesus nagtudlo sa mga apostoles. Wa siya ming nagpakahilom si Jesus sa ilaang mindset nga dili mao. No, mo bitaw nang tudluan gyud ng mga dili mao. Pero usahay kay og tudluan mo lagi na, no? Mas mo samot ni hinoon. Nga dili tanang pag-antos sa tao bunga sa silot. No, mo na nga diha sa nahitabo karon sa gubat sa Middle East, no? Makatawa na lang ko anang uban nga mga interpreter sa mga biblical scholar, I don't know og kuan ba pod nga gigubat ng Middle East kay wa man sila nagtuo ni Jesus. Grabe po. Inana gid mo ka kuan, inana gid ka kuan ang Christianity, inana gid ka dominante nga di na gid ta mo ila og kinsa ang mga relihiyon kauban nato, no? Mao na nga kuan kay wa na di mo na sila mobasa og Bible. Naay mga daghan untang missionary diha sa ato dapita nga nasod niya, di nila pasudlan mao nang gigubat o sila diha. Very kuan kayo nga panghuna-una, mabaw o pangbata kayo nga una-una, mura og alam ka na to ba, is it make sense for us Christians ingon ana nga to ang Ginoo? Ingon ana kamaot ang Ginoo nato nga musilot sa gamay la kay hinungdan, dili siya mapasiloon. Mao nga mingtubag si Jesus, ang iya ang pagkabuta dili tungod sa iyang sala o mga sala sa ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayan diha kaniya bisan sa iyang pagkabuta. Pasabot nga ang Ginoo nag-allow diha sa kalibutan nga dunay mahitabo nga dili maayo o maayo man aron ang iyang gahom mabati sa tanan taliwala sa kagubot o kaluyahon sa mga tao. Nga ang iyang kahayag o grasya kinahanglan nga bation gihapon sa mga tao panahon sa krisis o kalisdanan. Mga igsoon, gusto lang sa Ginoo nga dili kita motudlo or motumbok kung kinsa ang sad-an niining panahona. Dili kinahanglan nga atong sisihon ang atong kaugalingon, dili kinahanglan sisihon ang bisan kinsa aron mahatagan nato og unsa na sulbad sa kaugalingon natong pangunahuna. Hinuon sa panahon sa kalisdanan, dili kita muundang sa paglakaw sa atong pagtuo aron maangko nato ang paglaom nga ang Ginoo duna gihapoy maayong plano ni adtong buta nga tawo. Ang Ginoo dunay maayong plano diha sa mangitngit ug dili masabot nga kalibutan. Kay bisan sa atong pagkaluya, wala ka na nagpasabot nga gisilutan kita. Hinuon mao kini ang dapit nga himuon sa Dios ang iyaang kahayag. Kanang ato ang pagkamaluyahon ba? Kanang ato ang pagka dili perpekto. Mao di ay gamiton sa Dios aron ang iyaang kahayag makita. Kung sa may pulos sa kahayag, kung ibutang lang po ng suga diha sa hayag nga lugar, ang buta wala lang naulian sa iyaang pagkabuta. Hinuon nahimo siyang saksi, nahimo niyang nabati ang tinuod nga grasya sa Ginoo. Kay bisan pag dili siya Hudiyo, bisan pag dili siya membro sa templo, bisan pag wa siya gahatag og halad dito sa templo, tungod sa iya ang pagsunod ni Jesus o pagduol ni Jesus, naulian siya. Meaning to say, nga ang grasya sa Ginoo wala lang nagapundo. Makaingon ta nga ang pag-antos ug ang pagkaluya sa pagkatao, moingon ta nga dili kini magmalampuson, no?
ang gubat, no, ang kalisdanan, ang kamahal sa palaliton, no, ilabi na kining gasolina. Unsa may inyo ang hunahuna ng gasolina nganong mahal na? Suko ba ta og mamahal ang gasolina? Kay para sa mga sana pangunahuna about sa pareha ni Sir Lupe Rubin nga na siya creation theology nga diha sa pagmahal sa gasolina or mawala ang gasolina, mao ni ang panahon nga ang ato ang kalibutan makaginhawa gikan sa mga polluted nga mga asok. Na mao ni ang panahon nga mag-hike na ta. Ma-exercise na mo. Pero sige ra patag kaon og karne, ya di ta mo exercise. Mao nang magkagaot-gaot ng ato ang tiil, magka-arthritis ta. Sa unang panahon nga wa pa nay uso ng motor sa una, manggi hike man to wa may tag 100, 150 man ay tag 100 ba edad, no? Karon dali na kayo, bata gipang diabetic na kay siguro ta og ice cream, no? Yan na. Dayon mo lagi na, no? Mahal lang kayong gasolina, no? Apan dili kay na maoy kuan mga igsoon kanang pagmahal kalisdanan, dili kay na maoy problema gyud nato. Kun dili mao ni ang panahon nga ato ang malansihon nga muduol kita balik sa Ginoo nga unsay ato ang mahimo panahon sa pagmahal sa gasolina. No? Ang uban mag-bike, ang uban magkuan. Mabitaw na mo lagi na tingali nang wa ko pakuha og motor kay mamahal man og ini. Mamahal man pud ini gasolina, no? Bike, buhi pa ng bike na ko diha, panahon pa na sa seminaryo, ito pa na, naabot na lang nag-aluran. Dapat na gigamit ang oron. Apan, diha sa pagkabuta, no, gigamit sa Ginoo ang iyang pagkabuta, aron ang mga apostoles makakita sa tinuod nga grasya sa Ginoo. Nga dili di ay tanang panahon ang kalisod, lisod na lang ginahangtod-hantod, kundili dunay gamiton ang Ginoo aron mamahimo kining makahatag nato og tabang sa atong kaugalingon. Mo tong gi-example nato ganina lagi ang gasolina nga di wala lang gitay ko ano, pwede ra wala lang gitay dagkong negosyo nga magamit ta gasolina, no? Pwede ra gid kay ta mag-commute, no? Pwede ra gid ta di na kay ta mogamit. At least pod man kaginhawa ato ang kuan sa mga aso, no? Dili maayo. Maigsoon, no, nakakita na bang puta o ka ng buta? Kana bang buta po, nakita na taana nga mas maayo pa ng muhilot. Ang daghan man dito sa Dumaguete ko kita na mas maayo ng muhilot ng mga buta. Dahil na po'y buta nga maayo mo kanta, maayo mo gamit o mga instrument. No? Nabisan sa ilaang kapansanan, dili gina mo ibabag. Dili gina mo ibabag diha sa grasya sa Dios. Mo nga kung kita tungod sa tong mga lisod nga kahimtang karon, nasayod ko nga, no, lain-lain kitag kahimtang, lain-lain kitag problema, lain-lain kitag mga kabugaton, lain-lain kitag mga batasan, apan dili kini mooy babag ka nato. Hinuon gamito nato ang ato ang mga kahuyang aron ipadanaag ang kahayag sa Ginoo. Kung kita sama sa buta nga abli ang iyang kasing-kasing aron maulian sa iyang pagkabuta. Kay alang ni Hesus, mas kita nga mga makakita, literally, mao na may hinuong buta kaysa sa mga tinuod nga buta. No, nga ang mga tao, no, ilabi na mga Parisiyo, ang dagkong makatungdanan sa templo, wa makakita sa kamatuoran. Mao nga sa dihang nakita nila ang buta sa una, unya nakita nila nga nakikita mao man guni tawhana ang buta sa una, nakakita na lagi, no? Amo na ilang nauna sa mga tao ba. Basin og parehar nagnaong brad, no? Sige na mao, basig parehar nang nagnaong. Kadungog mo ng buta. Ingon ang buta o sa ingon, ako bitaw. No, di kasa ako bitaw. Mo tungutan siya, nakakita man ka. No, nakikita man ka. No? Mitubag siya. Ang tawo nga ginganlag Hesus, naghimog lapok, no, kabalo tag yun sa niya paghimo, no, gikan sa laway. Dayon unya gihilihid niya sa kong mata, tingnan niya ko nga lakaw adto sa Siloam.
suba sa siluam nya paghilamos dito. Mo to nga miadto na pud ko dayon. Nakakita na dayon ko. Dito dayon ang mga Parisiyo. Ham na tawana ron, no? Ham na. Abot lang, o kumulugahan na ron, ana po ang buta, no? Wala ako masayon, siya mitubag. Meaning ba nga, nailhan nila si Jesus, nailhan nila si Jesus, sa mga Parisiyo, kay si Jesus, always mo na naa dito sa templo, no? Always mo na siyang sulod sa templo. Nakaila ang mga Parisiyo ni Jesus, apan, buta sila sa tinuod ng kamatuoran, kinsa si Jesus, no? Bisan pa man kita, nahibalota nga kini siya maestra, kini nurse, kini pastor ni siya, kini pare. Pero kutob lang diha atong nabalaan nga pare, pastor, maestra na siya, no? Apan wa kita masayod sa tinuod niya nga pagkatao. O kinsa siya ug unsa iyang batasan. Inana ang mga Parisiyo. Nakaila sila ni Jesus pero wa sila og unsa magina siya. No? Mo na nga kato nakadungog ang mga Parisiyo, mo to nga murag nangwan sila haman aron kay ito ang tinuod bang gina imong giingon. So yun na pud ta nga mga duna tay kaluyahon, no? Nahibalo mas usa na kanang nausab kini kanato nga makuluyahon mas nahibalo pa kita kana bang mas nahibalo ta unsay sala sa atong isig ka tao apan wa ta nasayod nga apan wala kita nagtan-aw sa tuang unsa pud ta, no? Inana ba diha sa pagtuon sa psychology gitawag ka nag blind spot bias. Mao ni ang pamatasan sa mga apostoles and even sa mga Parisiyo nga strikto sila sa pag-implement ngadto sa uban apan wala sila naglantaw sa ilaang kaugalingon, dili sila disiplinaryan sa ilang kaugalingon kundi gusto lang ila ang gusto nga mosunod diha sa iyang isig ka tawo. Dunay mga gikinahanglan ang atong simbahan, no? Apan usahay atong gipugnan, no? Tungod kay duna kitay mga pagduduha, duna kitay mga kahadlok. Mas giihap nato ang unsay wala nato kaysa unsay naa. Mas nabisi kitang hunahuna para sa atong kaugalingon apan nalimot kita sa paghatag og panahon para sa atong Ginoo. Mga igsoon, matuod nga buta pa kita sa kamatuoran. Ako, ikaw as a member, kitang tanan mga tao, buta tungod na pagkanato ang kahadlok ug pagduduha. Sama sa mga Parisiyo, nakaila ni Jesus apan taman lang sa ato ang pag-ila ni Jesus. Apan huyang ang ato ang pag-ila kung kinsa gyud ang tinuod nga Hesus. Maigsoon ining panahon sa Kwaresma, gitawag kita sa Ginoo nga pamatuhon nato ang atong mga mata nga naa sulod sa atong kasing-kasing. Doon na tayo mata sulod sa atong kasing-kasing. Kay wa ta nasayod nga mismo sa atong pagkatao nga ang mata sa atong kasing-kasing sa sulod nagpiyong na di ay. Wa kita ma-aware nga naa day kanato ang pagkagahi sa ato ang kasing-kasing. Mao nga hinaot nga may sama kita sa buta nga makakita na sa tinuod nga kahayag tungod kay iya ang gisunod ag unsay giingon ni Jesus. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato nga dili tanang kalisdanan silot kini sa Dios kundi ang atong kaluyahon mao ang dapit diin makita nato ang kahayag sa grasya sa Dios. Busa nining panahon sa Kwaresma hinaot nga padayon natong ablihan ang atong makasing-kasing aron makita nato si Jesus. Kay kung musalig kita o musunod kita kaniya sama sa buta, ang kangit-ngit sa atong kinabuhi, mamahimong kahayag alang sa kabaguhan o paglaom sa tibuok nato nga pagkatao. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen.